Pagkaon sa mga pasyente sa mga tambalanan Lukop, Probinsya Sugbo, nakaani og maayong feedback sa mga pasyente. The reports Grigi Magdadaro. Live report. Yes, human sa dugay nga panahon, gipasakaan na ang budget allowance alang sa mga pagkaon sa mga ma-admit nga mga pasyente sa mga tambalanan sa probinsya Sugbo. Ubo sa pamunuan ni Governor Pamela Pambari 4, gika sa 150 pesos nga 1D meal budget kaniadto. Gihimo na kini karong 300 pesos kada adlaw o tag 100 pesos matag kaunan. Note nini, gipadayag karon sa mga tambalanan sa probinsya Sugbo nga mas nilambo ang kalidad sa pagkaon nga gihatag ngadto sa mga pasyente ngadto sa mga provincial ug district hospital, og nakita na matud pa usab ang mga resulta niini pinaagi sa positibong feedback gikan sa mga pasyente. Lakip sa nakadawat og maing feedback mo ang CPH kon Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo ug Bantayan District Hospital. Di nasayran nga daghang pasyente ang nipadayag sa kalimpyo, lamian ug mas maayong kalidad sa pagkaon nga ilang madawat matag adlaw. Alang sa mga tambalanan ko probinsya Sugbo, usa kini sa timailhan nga ang dugang suporta sa gamhanan sa probinsya Sugbo makatabang gyud di lamang sa serbisyo medikal kundi lakip na usab sa adlaw nga pagkatiman o kaayuhan ngadto sa mga pasyente. Sa ato magkatropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule, gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdadaro, XFM. XFM. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.